Maski pahugtan karon sa Zamboanga City Veterinarian's Office ang kampanya Batok African Swine Fever. Humanduna na sa duha ka barangay sa syudad ang nagpositibo sa ASF. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Ana sa 40 ka mga baboy gikan sa duha ka mga barangay sa Zamboanga City ang nagpositibo sa African Swine Fever nga sakit as of July 26 ning tuiga. Gikumpirma kini sa Office of the City Veterinarian sa Zamboanga City human ang gihimong blood sampling sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory sa Department of Agriculture. 20 niini gikan sa upat ka mga hog raiser sa Barangay Lunsuran, samtang 20 sab ang namatay sa Barangay Kabaluay gikan sa usa ka hog raiser. Matud sa City Vet, anasab sa total nga upat ka mga baboy gikan sa maong mga barangay ang ilang gi-depopulate. Hinuon gipaubos sa sab nila sa disinfection ang maong mga lugar aron dili makuyanap ang sakit. Clinical science usually gid na magluya man na sila, nya maghilanat na ay mga pula-pula silang lawas nga mugawas, na ay usay maggawas pagaling dugo sa ilang ilong ana. Dayon pag naana na mga sign symptoms, mamatay na gid sila. Ang pagbalik sa sakit sa ASF sa syudad, labing gikabalakan sa ubang mga mamaligyaay ug karning baboy. Siyempre, tandi nga sa to, kaya apektado dito yung negosyo. Apan matod sa City Vet, mas paugtang kuno nila karon ang kampanya Batok ASF pinaagi sa hugot nga pagbantay sa border checkpoint sa syudad. Karon gimintin man gid na mo nga 24/7 ng amo ang mga personahe nasa border na to. Katong mga walay shipping permit, walay veterinary health certificate, back to pang origin yun. Hinuon gipasalig niini nga mga bot na karong tuiga ang ASF vaccine. Muna medyo na lipay mi gamay kay doon na announcement ang Department of Agriculture nga within this year mag-procure na sila ASF vaccine niya. Kay numduman nga niadtong Nobyembre 7, 2023, gipaubos na sa pink zone status gikan sa red zone status ang Zamboanga City sanglit wala nay natalang pagsaka sa kaso sa ASF. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.